Dito nagtrabaho si Doc Mervin. Igso ni Ate Baby good oy. Ay tama si Kuan. Si Doc Mervin, hello. Yes, tama. Oo. Nag-change angle ko sa camera dai kay puro magidlikod makita dai. So doon na nato, 858-791, 858-710 sa Kapangkingon mo nga programa sa radyo ko nga sa Salto ang mga DJ. Hoy! Maldita! Maldita, bedre! Kanang kung first time pa ninyo maminaw, tapos maglagot mo, kay iso kay mga ibalhin na lang sa lain stasyon daan. Padili maglabad inyong ulo, ha? Igana ta kataray di. Taray kita ray makakog mo yan. Hello, line 1, may gabi. Hello. Hello, good evening. Hello mo mga pati ko galing na. Inay gamay mong kuan radyo, kay mo feedback na. Inay gamay palihog. Ayan na. Hello. Okay, saan eh? Si Gerald. Gerard. Anderson? Waka ni mag may gala ba? Oo, okay naman. Muna yung matingog nga na permitting common yung permitting sa hours na ito. Pila edad? 24. 24. So, unsa ka nga year na tao? 87. Nah. Ron! O sa problema? Ay, kuha. Tita Bernita na ako, uyab sa ako na sa first year college and then up to third year in college. So, meaning to say 3 years na may. Dayon. And then, I found out that nasa siya uyab lain taga Xavier. I-mention ba dyan? Dayon. Right. And then, I respect a lot of her because I believe that our relationship will be long in terms of kuan. Mulas. Yes. It will be long. Ban paper man dahil naman po short long. A4. Then, Saan taglas anang anay uyab lain? yes, and I don't wanna give up on the certain times Naks, I don't wanna give up. because I love her so Don't much. give up. Ay, tanga. Na po isa ka tanga sa pag-ibig. Then kuan last March 29 and I was graduated. in You my graduated. So, dayon. Ang linking verbs dahil. At tapos? Your graduation. course. And then ako naman tayo. What And did then you find? iyon siya sa kuha nga. Mura na. Ha? Nga magbulag mo? And then naiyon siya sa kuha nga na ba siya gugma daw sa ako daw. So ato pang March siya ni Ingon nga na pa siya gugma. Yes. Pagkabalo ni mo na si Uyablain, nagbulag mo ato. Pero karon iyang mong relationship karon Tita Bernita murag wala di nakahanap na kaya ba din. Kadyo lang. Katong pagkabalo lagi ni mo ba nga na si Uyab. Nagbulag mo. Pero nagbalik na ba din. Ay! Nay ka ng ding-ding diha? Okay, dol ka sa ding-ding diha? Oo. Ay, pagidugdog si mong naong, be. Ay! Ngano mo na ding? Ngano na, muna lagi. Paano di ka ding? Ngano mo na ding? Datang sa Uyab din. Kita na, Uyablain kay siya. Love mo na ako. Muna yung mag-upan mo diha. Sorry. Sa reaction ay. Bulaw diha. Kaya imagine ko sa naong ni Gaga B. So, karon katong Martin siya nga love ka niya. O sige na lang in fairness, diba? Sige na-realize. O, sige. Nitosag ka. Nitosag ka. Pero kung Tita Bernita karon ba okay naman siya. Ako naman siyang nag-confirm naman nga nagbalik to me pero ang the problem ba nga maadlo ko nga in the future nga basig mag-uli sila balik ato. Wala ba kay kahadlok-lugan? Ay! May tabugin na siya, oy. Tabugin na siya, ding. So, hadlo ko ba sa ako pag-handle sa problem in the future nga. Gang, di ka kaklaro handle na kay wala man gini mo handle sa sugod pa. Correct. Magpakatanga ka na lang yun. Ay! So, saan man ako nga Tita Bernita in kaso ganang kung sila Every time no. Ayo, every time galing na makipagbalik. For example, tanan mga maguyab diha. Oh, paminaw. Kabali maguyab mo. Tapos nag-away mo tungod sa third party. Kana pag yung klaro pag yun, kaya naman ito ibang nga third party day, pero gidinay to death yun. Wag yun ibawin na. Wag gidinay yun. Katugong niyon nga, sorry, nagiguyablain. O yan na, di ba? Okay, Ron.
Kung, for example, later, after 2 weeks, 3 weeks, nakipagbalik, na-realize nga, ikaw gina yung love, iday ka to. Nasayop lang siya, nag-change flavor lang siya. Kadila lang, sige, ikaw bitsado dahil, mangitag yung apritada. Sakto no. Go, dayo. Basta galing mo yung galing mo, sugot galing tanga. O sige, makipagbalik ko. Meaning to say, anak, dapat wala na doubts. Di na ka dapat magduha-duha, kaya nisugot ka. Nisugot man ka. Dili ingon nga, sige, nisugot ko, pero sige na kagunaon na, magbalik ito sila, boss. Kaya kung perminting nga na yung una-una, ayaw na lang pakipagbalik. Correct. Kaya wala man kay peace of mind. Dabi karon kay gugmahan mo gapon ko sa iya. Mo na, diara ka. Kuma ng istorya, diara ka sa iya. Ay na pag nagdaotan, diara ka. Dikit mo, lips to lips. Every day. Ayaw pagreklamo diha, kay love man ka nimo. Correct. Go, diara mo. Ayaw na si kadlo-kadlo. Ginoo ko, ayaw na pag-kadlo, kay love nimo siya. Wala hadlok-hadlok. Basta ka lang ilap ni mo. Wala hadlok-hadlok. Bahala sa dito. Ay, ni kulitog lain. Lain man pa minang kulitog. Muna magtamilok na kulitog. Kalungat. Ituyok-tuyok po. Ang cotton buds ba? Iduot. Dabi, tita Benita, kung maingon siya sa kuha nga, kuhan, kanang... Ikaw lagi, nitubag naman kasama ang ingkang love ka na ako siya. So, ayaw na si Glayaw diha. Ayaw na si reklamo. Ayaw na si Dawbi. Ay, si Dawbi diha. Bahala ka diha. Kay love man nimo. Correct. Pero kung ngayon kakaroon nga, kay salig niya, bulagi. Doara gina siya. So, karoon pa lang, kung for example, yung magipaday na kay doubts, pero mo lang, sayang din naman, kaya basi kung niya na kumahalin po naglain. Basin sa tuod na ayaw na lang ihatag ang 100%. Correct. 50-50 na lang, kaya basi kung masakit na sag ka, maglasong unya ka. O, ana ra. Ayaw na full tank, half tank lang para pingis. Ana tirada, ha? Okay. Salamat kaya. Salamat to siya. Labi kay kusnuto na yung anak ding noding. Ako ginugo ka sa labang yung kinako tong isa. Kasi asa to day? Katong humba. Naglimo ko dagan. Kasi siya na buffer ko yun. YouTube ko doon dry buffer. Bito, love kini mo ding no. Tama. Pero dili oy pagka balo na ako nga nanay something ikaw nagiyata ka na imong pagkatawo. Pero balhin ko dayo ito pa mas dako-dako skilled. Ay. Ganyan Actually, ang kuan lang nimo, ang imo lang yung kaisog nga mo atubangs ka matuuran. Lakto. Nga yata ka nimong pagkuan diha pagkatao ba yuta ka. Labi na pagyud kung we're talking about mga puro mo single boyfriend girlfriend mo. Lagi uy ginuko. Kasi in fairness man god, sometimes like for example itong nanay mga anak or minyo na mo something na I mean like di ba yung magbulag ta pero lisod man kada kanimo madamay mga relative. Uy minyo ba mo ay mo si damay-damay istorya dia, di ba? Paghilo mo diha. Minyo na mo na may mga showbiz ta kay pila rin pag-ingon nga magpa-annulment ana chubanes. Kita mga ordinaryong mga tao naong annulment. Kanang word nga annulment gibuhat na sa mga kwartahan o kanang mga kuan showbiz. Kita ordinaryo wala word annulment Ginoo ko pagpasugod pa lang sa kukuan wala tay kwarta. Mahal kayo eh. Ako pasabot di nga na manggod. Grabe na yung guma. Dora kini mong option. Unsaman? Kaya balik, for example, kabulo ka nga nasa ilain. So kung i-accept nimo siya balik, so na kay doubts, kung gusto lang yung mga padayon, ayaw na lang i-full. Ayaw ihatag tanan. Half-half. Kasi posible gina niya nga mahitabo. Human ra ba siya? Correct. Human. Ano ginang rason ba? Tao ra na siya. Human. Okay ra kami dili kay animals man mi. Para maguna ko din pang isa ka tawo gani mo kumitog ing anak kabalo mo siya gibuhat. Yes. So ang sakto gyud ana unta gyud kung panalitan na siya ilain, inon kanya nga usaon ta man hilugog makoglain nungo na nato kay dito ko sa pikas. Yes, lakto. Ang kapait ana day gidungan mo day. Ikaw po kaya lada ko sa kuha. Labi gusto din nga dili gusto may mong 0. 1 + 1 gyud ang gusto. Okay. Da. So that's why haminitan niya about once or twice niya nabuhat ngayong anak. So sige, i-accept ka. Pero ayaw nagipag-expect pa og more. Lagi. Well, lucky for you kung talagang mag-effort ka siya kay ibutang lugar na in fairness, na-realize niya mali.
So nag-effort siya. Basta ako sa imo, this is a practical advice. Ikaw nga nasad-an niya, huwag ka na masyadong magbuhos ng 100%. Yes. Medyo bawas-bas ng konti para later pag yan na pong buhaton, okay, fine. Kabradaan ko palagi, maura mangyapon ka. Kung na si Samsi Butsi, Taga-dili biya sa ding, kanang laking second. Ano na sa Canada ba yun? Ha? Canada na. Canada. How are you doing in Canada? How are you doing? You're doing how? Smile. Na-delay na 20 seconds. Like to, may gabi Hello. Hi, gang. Good evening. Kisa man Itago na lang ko sa pangalan, Celine. Celine. Yes. Wow. Vitamin C. Pila edad ni mo, Celine? Murag bata o man ka? 18. 18 siya, day. Bago pa lang ka nagdibo? Yes. Balahibong pusa. Correct. Tita Vern. Kasi problema ni mo lang, ging. Anak mong ko ni Tita Vern, no? Paminaw sa una, ha? Unsa? Adun sir mo mahatag o comment. Sige, go! Kanang na akong DF. Kung ano siya, pulis siya. Ay! Ulitaw. Tapos, Ulitaw. dili. Ay! Paminaw sa Mao na lagi tayo. Actually, wala lagi ko kabalo na menyo siya. Sige. Tapos, ang Given. iyang asawa, nasa Manila. Ay! Wala sila anak. Tapos, Ipamalo na rin ang mga Sadyos Police ron. nanguyab sa ako, pero wala ko kabalo na ada sa asawa kay sa ila bitang balay. Siya naman good isa ang nagpuyo. Tapos, din, Tita Vern, 4 months na siguro may nag-uyab. Nag-ingon din siya sa ako nga gusto niya magkaanak. Ha! Tapos, ingon siya nga ihatag daw. Pila edad niya? Ha? Pila edad? 40. Ay! 40 ulitaw. Tapos, Tita Vern, nisugot ko Tita Vern, kay ingon lagi ang mga tao na Sa mga tawanan. kwartahan daw siya, anak daw kuno. Tapos na daw kuno siya anak sa ubang babae, pero gisuportahan daw kuno. Ha? Uy, Nadala tipak ang discarte. po ko sa mga istorya, Tita Vern, kay upat na gud may kabulan. Tapos, speech siya sa ako, mura bitaw, dili bitaw siya nga ingon nga burag minyo kay gapapublic manggod siya sa among relasyon. Tapos Day 18 man ka, day, di ba? 18 ka, di ba? 18 ka, di ba? 18 Ang lalaki 40 Maning kamot yun sa taman-taman, day, nga mapabilib ka niya, bayuta. Para matagamtam ang prisko nga sabaw. Ay katawa, tinodas siya. makalingaw mo Kalingaw bayuta kayo, sagpaon tanga karon din. Maldita kay ka, day. Sagpaon tanga karon din, sige ko kanina, ha? 40 anyos! Kung di pa dito ka sa mga 20-20, gamay na rin bata-bata. Dili man siya may kay batanon pangulog kaayo. Nabot lang. Suma ni Clyde. So sa may problema ni mo, day? Dayon? Niabot ang time na nabuntis bitaw gid ko. Mao na dayon. Bitaw. Humanang tanan. Ngayon, Pagkabuntis na ako, ni uli lugar ko sa amo. Wala pa ko kabalo na buntis day ko. Tapos, nibalik ko dito after mga 6 months, nibalik ko silang lugar. Pagbalik na ako, gignan na ko siya nga ana ang mahitabo, naburos ko. Tapos, dili niya gaang kuno na makaburos daw siya. Dili daw siya makaburos. Mo na yung gingon sa ako. So? Tapos, gadinay na siya niya. Burag ko amit siya nga. Gipang istuyan ako sa tanan tao nga inana siya nakabuntis ako. Kay dili man gud siya motugaan. Kay murag maayo ko bita siya sa pelmero. di ba niyo ko sa iya buhaton ang tanan kay aron lang makuha ka? O, di na, actually, nagpakatanga ka man. Di, sige, enjoy yan na imong pagkatanga. Kung kitsa mo tong pulis nga na minaw, di ka ba kalendar mo ito? Ha?
Hi. So, ang problema ni mo. So, may problema nimo sa pangutanan nimo sa among karon before ka na mo sagpaon. Kuan. Unsa man akong buhaton? Unsa man buhaton sa lalaki para Nay, kanang inyong balay nay mga kabilya da nga gasiwil. Naghan kaayo. Sige, inahinay dagdog imong ulo lang. Maldita na si Tita B. Kasi niyo pagkabalo nga minyo. Ano na yun? Nagsaba na yun siya sa ako. Naminyo daw siya na asawa. Mo na. Yun din siya. Sa tanang mga tangali ang 18. Pila na nakabulan imong tiyan. Ha? Pila nakabulan na. Ano pa lang? 3 months. Asa mo mga ginikanan lang, ging? Ha? Asa mo mga ginikanan? Ito mga panahon nga galandi ka ba? Asa mo ginikanan nimo? Tubaga! Tubaga! Wala ko'y maingon. Asa, simpro na pangutana, asa imong mga ginikanan itong mga panahon nga galandi ka? Naa sila, pero tungod sana, Tita Bern ka na spoiled brat, manggod kayo po. Saan ka? Ipakasalan pang mga Spoiled brat. Spoiled brat. Tubaga! Dagana ni, alam mo dagana ka ni sa lesson ba? Number 1 bitaw. For example, ibutan nato given na wa kakabalo nga ang imong karelasyon minyo. Correct. Okay? Siyempre lang kayo pagdakop ana, kung siya napakilaila nga minyo siya, imo na mo siya ipabisita sa iyong balay. Ipaminggol-minggol ni mo siya. Kaya kung ganun siyang tawhana, di niya kaya na buhaton, meaning to say, parang may something. Diba? Something what? Something what? Karoon sa paon ng mga... Naburos ka nang galing, something what? So meaning to say, layang intensyon sa imo, ha? Diba? Mariusip. Except, for example, kani kay praktikalan ni Saday. Except kung for example, pag sugod pa lang, kabalo na ka nga minyo siya. So at least kabalo na kadaan sa mga limitation yung doa. Ay, minyo na ba niya siya? Ibutan ko na itong lagi ba? Na-in love ka, ibutan itong minyo sa daan. So at least kabalo na kadaan sa limitation. Kani siya minyo, gini siya. Dapat, hindi ko makuha bulabo. Nga na, good in fairness, tingala ka, silingan rapon mo day. Ha? Ha? Silingan rapon mo na. Kanang pulisa ha. Ay! So kabaloy mo mga mamagpapalugar nga sa may nakaburos nimo? Wala ko nagsabangan siya. Kaya pag may balan niya nga minyo, papatay pa lang ko. Patay na lang, day. Mariusip, ginoo ko muna na akong giingon lagi dayon lagi. Ito na mina, lesson. Sige ram tag-lesson na mo, magyapon. Mura mangya. Si ako. Wala ko naburusok ka, day. Hindi, ka-example lalaki man. Katapos ikaw mga... Lalaki ko dire, bayot ko. Sige lang, gyapon siya katawa. Sunod-sunuron ka sa babae ba? Tapos inaon ka nga, buntis ka. Tapos... Sunuron ko sa babae? So, gwapo ko dire, ko gwapo. Kamuhian ka ni mo ang babae or unsa ba? Ay, di, kasi simple na pangunaw ng kamuyan na. Nitilaw na siya sa imong ka-tamis. Uy, mora to period. Ay, mo na naunahon karon sa iyo pagpadayon na nang Natay taga City Hall, mo hatag og advice. Day, ang imong buhaton, day. Ang problema mo day, kaya nagpadala ka lamang ko na ni mga minyo nga kabalo ka 40 anyos kini day. Hello, honorable. Honorable? As a matter of fact. And definitely, usa ka kong tanga nga babae. Di mo siya tanga, day. Kiat lang. Dili ba? Kamu ba? For example, uyab, kabalik ka na kay uyab, no? Kani dili ni para sa imo na para ni sa ubang kay ikaw, wala naman ka. Di na ka matabang kung cancer pa ka, wala na stage 4.
para ni sa uban, namoy karelasyon. Di ba? Kung siya yun, nag-introduce mo as ulitaw siya or something, kuhan, mabisita sa balay. Para makabalo ka, nga, kuhan. Di ba nagpabisita kay Kiat, magkulit siya? O mo, lagi po. Kay Kiat man po lagi ni siya. Merisi. Kung kamo dahil mga Kiatan diha, ay mo pagreklamo mga buntat mo. pagtusan mo ka ng usang pagpugong sab. Pagtanaw ninyo nga burag, dili pwede ron. Dili. Kasi ang ending ganito ng tinuod mo gini, once galing. Sige, ibutan na nato, daghan mo kita dahi. Lalo ko lately na ibawaan. Nadungan ako na... Ikan sa bubit. Pari ang kuwan. Ay! Kumarisip. Pari ang... Anyway. Ibutan na relasyon na. Ang pinakakuan ninyo ay gud paburos. Kaya pa yan maburos ka. Human ang tanan, bungkag tanan, happy fiesta. Ay! Ang imo aday, kung nanawa ka din di naman lang siya matabang day. Kung ano ka, di ka pwede magtago. Dawato di mo ka matuura nga naburusan yung ka. Muburot man yung ka day. Correct. Kung inyo musaka ginasi yung utok, siyempre pwede niya mareklamo tong pulis kung tinuod yun nga minyo. Okay, ay na daw kasi maingon nga di ko makabuntis nga human na ang tanan. Siyempre nga na ginabay yun. Wala man ginaguna ding. Wala man ginaguna ng ko nga dili ako ana. Tawa pa na kalaburos. So basically, klaro kayo nga wala, naisan yung ka. Klaro kung inyo ginang muna lagi dayon. Ay magkasukaso na dayon. Tapos ano tong kamulog, boy, I love you, I love you, I love you, man. I love you. Takaro nga bulabog na, puro na rin ang mga puro na mga piste, animal ka, nyawaa ka, demonyo kang dako. Muna na rin manggawas. Lapit ka ito kabulog pagbuhat. I love you very much. I love you. Pero kanang pag maburos na, di na rin angko, di na ako, laing ka nga babae, dagang yung tilaw ni mo. Siyempre, ang side po sa babae, bubalo siya, yawa ka, demonyo ka nga tao. Muna dayon. Ginoo ko, Diyos ko, Lord. Pakatulga mga bata. Kamo ba? So ikaw lang, Ging, wala na kayo mabuhat, gang. I-accept ang fact nga burusan ka. Pero hindi ginawa kaya i-accept. Ang sama ni mo na, laslaso ni mo yung muntiyan. Pasuyop ni mo sa vacuum cleaner. Di na siya mao nga time nga siya kung buhaton siya, wala na. Wala na kayo buhaton, all you have to do is hulati. Buros naman ka. So, ang tendency na naman may kalagot, magkinasuhay. Musumbong, something, pero kajot lang, kay medyo clear. Ay! Huwag sa mga punyeta. Mga punyeta nga mga caller. Dahil man. Pero makaya rin mapuga na si Ginoo ko Mario Joseph. Mga caller. Ay! Bayuta. Naglibog siya. Sus, Mario si Ginoo maglaban akong ulo. Kani utro na yung caller number 3. Di makaya, di mapugol na rin. Exclusive. Subscribe. Pangutan naman may magala. Pangutan naman magin may. Kung siya ang ibuhaton. Exclusive. Ay, nako, Diyos ko. Ano yun? Caller number 1. Nasap na nakipaghalok-halok ang uyab. Dili pwede bulagan kay... Di pwede ganun kay love niya. Hindi na pag-uban mo diya. Ay kadua na lalaki na nangutana na mo kung unsay iyang buhaton. Kaya di magsilos. Kaya di daw magsilos ang iyang kalibin sa iyang mga textmate. Padayon na lang, di ba magsilos? Pero kakonsensya. Hello, may gabi Hello. Gisa ni? Si Kwan ni June. John, pila edad ni mo, John? 23. Aha? 23. 23? Oh. Okay, problema? I-share lang na ako problema. Go! Kwan ni ka ng... Patinis ba ka, Kwan ba ka ng... Grupo-grupo sa text, good? Clan. Oh, clan. O, nga naman. Then, nag-kwan mo niya ito, ang first time na mo nga kwan, outing. Then, ito, nahitabo sa mga sa kababay ba? Nga member sa clan. Oh. Ka-clanmate ni mo.
Dayo. Makarelate si Kuan ani Jerry Losterio. Ay. Gusto Tapos, sayang mama nga magkuan lagi daw magminyo pero ang babae dili man gusto. Yun sa pagkabalo, kibali na nalay na itabo. Boros siya dili. Oh, naburos. Ayun. play edad ni Muging? 23? 23. Ang babae play edad? 19. Why? 19. So, kisay dili gusto makipagminyo. Ang babae. Siyempre, 19 pagod, no? Kay dagan pa daw yung love life. Correct. Di naman kaya po ng bahay ko. May uyab lahi. Napoyab. Oh. Paminyo sa babae sa imo, dili sayang uyab? Ambot kay gusto siya So, dili, ikaw gusto ka makipagminyo. Oh. So Ang- siya dili. Okay. Iyan mo ng choice. Pero Karon. nanay siya anak. Nanay niya anak. Okay. Dabi? Labi. Ikaw na ako pagkuhan ni. I-recognize ba sa pamilya sa babae nga imo tong anak? Ikaw amahan? Ni pirma ba kag birth certificate tiket? Wala. Wala. So, wala acknowledge wala. day. Wala. Nakot sa mong balay niya siya to sa ilang balay food. So, magulang sa tabla to. Oh, Kung wala kag i-consider sa birth certificate tiket, nga ikaw ang amahan, wala kag ipapirma, wala boy tabla. So, burag wala lang ka maamahan ka. Char imo pagkaama. So, padayon ang imong pagpadula-dula kay wala magagipakasal. Ulitaw gyapon ka. Dinilab na ako siya. Nga saan naman hindi Usama nang laba kundi man sa mong sugot. Wamatay mabuya na. Oh, okay mabuhat anak kay babae Niya di mo naman sugot. ni anak mo to saya. Bisan Wala pa. saya. Bisan pa anak, wala man ka nag-declare, o maka mo pirma og kuan, wala zero gyapon. Dobi dili lugo tumako akong anak. Dili. Zero ka. Kung saan lugar na kuhan ni. Wala, zero, pahuway, laglaang, mangitag laing clan, mamuros. Mamuros kag laing clan na kanang mo amin na ikaw ang amahan. Di naman yun eh. Magunsa na kuhan ni. Di ala, amo lang yung gingon lagi. Mangita lang kag laing clan na po, mamuros na po kag lain. Na kanang mo amin nga ikaw ang Yan na amahan. ka-simple, ding. Oh, yan na kasi. Because sa sugod pa lang good day. Kadyo lang, hubunan akong jacket na, gigisamok ng kaning sita magpugso tong kogalingon, hindi ta maglagot ang itong mga caller. Kadyo lang ha. Kaya pandali na pagsagpa ba? Kaya lab na akong bundoy. Sabar ya. Love sa mong gagaral. Nagsugod mo sa clan. Nagsugod sa way klaro. Nagsugod na sa... Naba ko'y klaro nga walay saktong ila-ila, way panguyab. Nag-ila ra na naitabo. Correct. Di ba? Usually, ako sa imo ha, maybe na-attack lang ka to ka na naitabo, pero sa ngalan ka ron, wala gi-declare nga ikaw ang amahan. Wala, tabla, zero. Ikaw, mangita lang kaglain. Diyan to ako sa ilang balay. Wala na lagi, kahit chance. Ang babae, wala na mo sugot, wala kag i-declare, zero, wala. Nananggid man ko sa iyang mama Wala ko. lagi. Wala kag ipapirma, wala na itabo, zero. Wala gyud ka. Balik ka, mangita kag lain clan. O sige. Muros kag lain dito. Kamo ba, kung gusto ninyo magudog sakto nga love life, sakto nga mga anak, manguya mong tarong. Dili magklan-klan. Di ba, I mean, lagi nga anak, ay, muna akong giingon lagi. Kasi maglagot tayo ng uban kay kapalo di ko nga dagan di siya uyab na po sa sakwan. Mo galing ng art ng ng courtship, di ba? Art ng courtship, ang pagpanguya para mailailan ninyo ang each other. Gang, sa tinuod lang gang, kana magpa-member sa clan, ang 90% sa rason ana manguyab mangitag pares-pares. Yes, lakto. Kuan katartar. Kana lugar nga mga klase nga bababae inyong kuan nun? Exactly. Bayuta. Takaro, wasa ki-declare. Kinaday sila uyab po tong bayhana. O wala, zero, tabla. Muna ganita magdala tag utok. Ha? Da. Bauro na. Mariusip. Hello, may gabi eh. Hello? Moro lang naman tingugan. Kusan eh? Si Moses. Moses? Oh, ang ginawa na ka ni mo, Moises. Hoy! Pila edad ni mo, Moises? Kuan, 23. 23. Kamu nga nagdalag pangalan nga Diyos nun.
Naginaot mi nga tanan di mo manyak ha. Oh, Moises. Oh yes, agulo. Ang sa problema ni mo, Moises? Ay, mga ilang kog advice kay kuan man gyud kanang dami sa mag best friend mi nya. Bae. Isa ra mong gi maring nga babae ba. Lalaki mo mag-best friend mo doon, lalaki. Oh, sino? Ganong na nga naman nga naduha mo? Kasi may una nakaila-ila ng bahiya na. Ako, Oh, tapos? kuan di gipaila-ila din ako siya nya. Pero dili pa mo uyab ato? Di pa. Oh. Wait. Adigin mo uyab ato? Uyab na mo karon sa babae dili. Uyab na mo? Di pa. Oh. Nanguyab pa ka. Sa mo ah. Ha? Kamo doon ang uyab ron. Oh, May the best man win. May the best man win. anya kung kuan lugar nya. Na mag-away Kung- ra mi tungod niya. Nya. Dili, magstorya mong tarong. Brad, Kang ulagi. ani man ni Brad? Pareha man ta nagustuhan. Walay mo giveaway sa inyo. Kaya puro man mo kuan lugar. Oh, may the Grabe best. klabo. Oh. May the best man win na lang, Brad. Ha? So, walay kuan na lang, Brad. Kang- Walang... Basig nasayop ka sa meaning sa friendship. Ang meaning sa friendship, murag gyapon na siya love gang. Kung pananglitan, ang ingana ka nagdungan mo, unya na uyab tong isa. Malipay ka para niya kay nakuha niya yung gusto as a friend. Dili kay malagot ka kay wa ni mo makuha imong gusto kay kung ingana, wa na lang ta ka nagig-amigo kay selfish ka man. Sakit kaayo na siya paminawon. Sakit gyud kay wa ni mo nakuha. Pero pagkangalan nga friend nimo siya, diha ka malipay kay at least bisan siya nalipay kay nakuha niya yung gusto. Istoryahe. Ano habay? Actually, tamo mo na sa high school pa ko dahil. Dayon Ilo ko na kang kuan Pinuel Espra. ay. Nga na, Sorry, parami Kapuli. nagustuhan. Eh. Karon. Na-realize na ko nung, uy, may nalang puding nga siya gisugot. Karon. Sa mo sa way future. Ay. Itong high school pa. High school. Bayuta. Ganun talaga may the best man. Ganun talaga dapat. Diba? Ingana, yun ang Oo. kuan, Ging. Kailangan ni mo aksipon kung unsa kung gisugot siya. Siguro, ba't ilang ikagnaw? Sayang nga na kasimple. Siguro bati lang yun, no? Anak lang Oo, yun. ana. Kung may kisa mo discard eh. Ay, Ganun naman talaga ang buhay. correct. Kadsot lang, before ba imo sa kipila kabalo siya nga nagapanguyab ka na ba hana? Wala pa. Ayun. So dili kasalanan ng friend mo. Correct. Except tana kung part mo na akong panguyaban karong part, 'di ba? Tagipila ilan nimo. Tapos pumasok siya, medyo foul ng konti 'yon sa friend. Kasi Pre, grabe ba yun? Nakabalo na ba ka nang uyab ko tapos ikaw mo discard, 'di ba? Medyo foul yung bisag kung talawon nimo technically, pwede ba mo siya manguyab kay wa ko ganyan gisugot god, 'di ba? Human beings sa gyapon mo dai. correct. 'Di ba? Pero kanay nga na nga pag ila-ilap friends na mo wala pa sa kabalo na nagdungan na din mo kagusto. Oh. So, watay mabuhat. May the best man win. Ganun talaga. But kuan lugar kung tayo lang Ang nakapait lang diya kung mas pangit siya nimo tapos siya pag inidaog, bulabog. Muna yung pinakasakit nga part, day. Correct. dili kay kung ako lugar yang na gusto na uyab ko niya akong amigo kay kuan mo kayo. Grabing kaulit di. Kung magkita mi patay ko. Dili ko gabon ta wadi Dili mo friends. Oh, dili mo friends ko So, dili mo best friends. Ha? tungod sa kasuko di na mo ilag. Dili na sa friend kung masukot siya. Correct. Sa sugod pa lang, bay. Wala pa may gisugod sa to, ah. Oh. May the best man win. Kung kason sa manggaling, Oh. di ba? Ganun lang naman yun, eh. Dili mo friends. Dili mo friends. Kung nga naman galing. Di ba? Anara. May the best man win. Ganun talaga ang pag-uyab. Pero sa time sa, unsa man day imong gikadlukan nga madunggaban ka or ma-rejected ka sa babae? Basing kanan ko mapatay ko madunggaban. Kang part na sa pagpanguyab. Yes. Ayaw kahadlok kung dakoy mong gugma di padayon ka. Pero kung talawan ka, Himo ayaw ang panguyab. bulletproof ang gugma. Kung Char. talawan ka kang ayaw panguyab kung talawan ka. Kung Part talawan ka, bayuta ka, lalaki na lang mo uyabon. So Dili mga nga, uyab-uyab ka, talawan mo Kay, ganda ko. ibutang nato dili friend nimo. Ingana mangyapon ang resulta. Oh, ma-friend or dili. Oh. Ano gina? Ingana nga Ano kayo makalaban? Oo. Pero until such time nga naanad kay igong kaisog nga bisan pinsan na uyab basta gusto nimo uyabon nimo, di na ka mangutana sa amo ana nga. Lakto ba sila si Rota Strain? Kung mahadlok kay sa panguyab uy. Correct. Diba? Ang kadlokal lang na okay kay
Kasi magkuhan, so, mag-away na tungkol sa baba. O lagi, among giingon, kung talawan ka di, ayaw pagpanguya, bayuta ka. Ana ra na. So munang akong pangutana manggod na mangit lang og tabang lugar nga nganong unsa kay nabutang sa ingon nganong iya gid kong ginadaot nga Dapat ikaw nakabaluan na unsa iyang motive nganong ginabuton ka. di nga ni magud ni kanang gignan ko niya nga addict daw ko sa drugs daw ko. Na-drugs ka wala, honestly. Wala kay katong 4 days ago or 5 days Sa man, nitugpa na ka, wala pa. Ha? Nitugpa na ka, wala pa. Sobra. Mao na dayon. Okay. Tapos, Maganda siya nga kanang kuan ba kanang unsa lang kay kakabutang niya sa iyang hunahuna nganong iya gid kong ginadaot. I have already my drug test results. Dayon nagpa-blatter na mangguggo din. Gusto na ko siya istirahan pero wala ko niya tunghi. Murag na murag pareha ra magbalay. layo. So di mo, wala mo nagstay sa the same na, ano? Bala. Na? Okay. Kaya gang, kumusta lang nako imong relationship with your wife? Ha? Kumusta imong relationship with your wife? Okay man, wala may problema. Okay, so wala kay kuan angay Yes. kagulan because no matter unsa istorya So, niya why? sa imong wife, if Correct. your wife trust you and love correct. you, Tama. bisan pag unsa 30 mil yung ibu. Wala mo na, magyayo mo na, ginawa ko, kahila ko sa akong bana, no? Correct. Di ba? Correct. So ngano Kani mo bana, kagiro nagtuhod. Oy, ginawa hamis, no? Kita ko. Di ba? May ana ba? Nabi ito sa ganyero pagapuyo. Ay. Okay. Pero tama bitaw na siya. Kung kamo mismo ang foundation is solid, walay makakuan. Lagi Wala kay pero kanang ang ako lang naasa kung kuan ba nga kanang lain ba kanang atong among hearing is to atong 3 days ago wala ko niya tunghi sa so barangay. naghusay mo sa barangay. Yeah, nagpadala mo ko kanang kuan sulat sa lupon. Kapila ganina nga dili mo to nga Katulo. Kaduha man siguro na. Nene, after 3 nga di mo to nga Katulo, after 3, wala na. Dito na sa kuan na yan. sa korte. Police Okay. pa siguro ang mo kuha ana sa iya or sa ba. Whatever. Tapos, Kuan ba kanang so ikaw mismo wala ka kay kitag motive nganong gaingana siya sa imo? wala po kay kuan nga nganong ging anak ko niya kanang bitong ako wala mo koy sala sa iya ha. Oo. Pero kanang ako lang kuan ba kay nganong iya kong ginadaot. Unsa wala man ko nagstorya sa iya, wa ko nagstorya nga nagtabi-tabi nga asa siya gikan maski kay balo ko. Ay bitaw. Alam mo, kung dili yung ka-addict, tinodyo, tapos okay naman ang pamilya mo, siguro may problema siya talaga. Nasa kuan siguro no. Siguro, Or na siya kasi kalagot? type ka niya, ana. Aw. Or baka may mga kayamanan kayo nga dapat sa iya. Naminaw na mga asawa karon sa radyo na ako sa phone na ko diri sa sala. Baka, di ba? Baka may mga kayamanan na dapat day sa... O dili man ka mo same house. Dili. Yeah. Nasa sa kuan patag. Does your brother know nga yung ana iyang wife sa imo? Dili wala pod nag-confront. Di kaniya to-ator mo may lena mina na. Basing na may kagahapon na yung wife. Wala sad may kagahapon na. Dito na bita. Kasi na one time nakita mo. Samang yun. Nagising na lang ako asawa sa Uy, mag-ika. Bitaw kung wala bitaw gyud kung Wala man did mo. Lagi, Okay. pero kanang I already naanagid na ko sa akong result. So, ana kong wife nga, sabi, padayon na to ang kaso. Actually pwede kaya na ninyo buhaton because Pwede. paninirang Di ba puri. live? Yes, paninirang Paninirang puri pa Yes, namang yes. good na. Oo. Oo. Pwede. Oral defamation yeah. Si Mami dyan, basta mga oral ka na. Paborito ka na ni Bayot ng mga oral. Mami J? Mga oral. Oral defamation. Pwede kaya na ninyo because that's your right naman. Okay, para po matagaan siya lesson, not to do it, not even to you, but That's to correct. others nga, she can... Napag ko'y kuhan gapon, akong tita, ga Facebook sa ko nga. Siya nga dyan, nga no, ingana man ka, or Mike, nga no, ingana man ka. Nga no, imo man ginakasuhan, imong kuhan nga, pamilya raman mo. Wala siya kay balo kung giunsa ko na pagdaot. Ano lang lugar akong reply.
lugar. So murag medyo nalain po ko kay nakibalo naman ang side sa akong wife lugar That's kibalo. you can use that against her. Pwede yan. Oo, kay Lakto. nakatag naman. And she has told so many people about it na wala man kay ka tinuuran. Lakto. Basta paninirang puri gani Ginoo ko. Ako din ako pwede na day. Basta mga oral gyud. Ana ka. Ana lang, ha? Problema na, pwede na. Basta kay, honest, di mo ka-addict. Then, okay man mo si mong, basta na lang imong wife diya, strong mo do, ha? Okay na. Go on with your case, darling. Pero di nga, wala mo inabot. Magkuhan lang may mag-her. Ayan. Pero wala ginabot. Wala. Ay, kay katang. Okay, ganun na, pwede yan. No problema, basta yun, di ba? Panirang puri yan eh. Para matagam ba? Ang daot. Para matagam. Lagi ba? Or maybe mas Ana ra man na siya, or pagulat maybe tayo mas, ba? mas kwartahan mo sa ila mo nang ian. Hindi, pwede rin. Baka insecure. Di, sila man pud kay kanang gasalig ra pud og padala sa Agoy. Basi ganun. Wala na tayo labutan na. Wala na. Kato lang. Pwede to ninyo kuan. Pwede na. Para matagam. lagi basi naminaw sila karon ba. Pwede. Hala, watch out. Bantay lang mo, ha? Oo, pwede. Pwede magstorya lang gamay para sa ila. Hala, basi. Pagawas ang ibate. Ay lang pagawas ang pangalan, ha? Sige, May problema siya. tunga lang mo sa March 5 kay para kita say para gid sa sakto gid nga istorya nga inyong pagpangdaot may bawaan man na kay masettle man na o Exactly. dili masettle Correct. duha ra may paingnan. Okay. Na mo na to. Thank sige. you. Salamat. Ha? Okay, salamat, thank you Mami J. Okay, sige. Brad. Yut. Patay lamay. Ano po yun yung mga obra? Ginagawa taong mga kuan, no? Dakdakera. Alam mo na yung something insecure. Mag-kiss lang yung mga puros laki. Magyaw-yaw na dayon. For example, nakita lang kung nag-miniskirt, bayot na lugar dahin ko. Hello! Wala pang make-up yun. Nag-miniskirt na lugar ko, bayot na lugar dahin ko. Hanggas. Dili ang lalaki nag-miniskirt, bayot. Timing lang to. Way laba akong short. Sayota. Ay, nako. Alas 19 sa atong oras. Ayun, hello, line 1. May gabi eh. Hello? Kisa ni? Hello, ito na, ikaw na, hello? Hello? Si Jane. Ikaw na ba, hello? Hello? Ala, day klaro man, day. Klaro man kayo, day, oy. Kaon sa klaro. Our girl. Bayutak ka, sa problema, day. Mami J. Bayutak ka, sa problema ni bayutak Karmin ka. ba pagkatong na ako'y uyab nga duha ka laki. Hoy, katong minyo. Ay, dili, oy. Sige, go. Dayon. Kato si Jean ba? Lagi dayon. Lagi, oy. Katong pabulagan ninyo, di man ako kaya, oy. Goodbye, next caller. Love man ako sila. Okay, salamat sa pagtawag. Wala pa, uy. Dali, sa problema Sa karon. problema ka rin, laban na ni mo, bayutak ka. Mga ipakog advice ninyo.